Mga untag pa ay lechon manok akong sudan with gulay. Mga unta. Ay ako rin sa diri Kaya kung ba na naghatod sa akong apo nga ang eskwela. Dako kay kung kutsara mga ko ganahig kaon pero kay mapas mo ang putag di ta mo kaon na lang. Saging. Nauntag saging. Saging lakatan. Dala pasustansya ba? Amis kayo. Nabaka ko ba? Naabot na dyan kung ba nga gikan naghatod sa eskwela. Ano ba? Kaon ba? Ngit sa kanon, ngit po saging. Para ganahan tagkaon. May lami akong babay kaon ha. Ngita na nato saging gayron nga. Mulami. Mulami ang baba. Man ako kaon ron, maglaba na po ko. Daghang labo nun. Man ako kaon og kanon. Kaon na po kong durian. Muta Mut kayo.
Bye. Thank you for watching.